sa ilang mga kasing-kasing, diha sa pagpangayon nila kalanon nga ilang kipangando. Misulti sila batok sa Dios nagaingon, makahikyat pa ang Dios og lamesa dinhi sa kamingawan. Gihatagan sila sa Ginoo ug gikan sa kalangit. Ang pansagamhanan gipakaon sa mga tawo, kabuhong sa kalanon nga iyang gipadala kanila. Iyang gipalihok ang hangin sa silangan diha sa kalangitan, ug pinaagi sa iyang gahom. Iyang gitawag ang hangin sa kapagatan. Gihatagan sila sa Ginoo ug gikan sa langit, ug gipaulanan sila niya og karne, inguhon ug abon, ug sama sa bunbon sa dagat gipaabot niya ang mga langgam nga nanugpa sa taliwala